Naghisgot ta itong niaging Domingo may tungod sa ang atong main topic is the destiny of the church. So di ata dito sa 7 years Great Tribulation. Unsa ang kamatay diya sa 7 years Great Tribulation? Ug atong nabasa nga diha sa pinadayag nga sa unang kamatay nga gipadala sa magkakabayo nga luspad, ang naganon sa population sa tibuok kalibutan, ang ikaupat kabay niya na mga matay. 8 billion people presently living in this world, 1/4 kaysa ikaupat man kabahin ang mamatay. Sumala sa pagkasulti sa maong bersikulo. Revelation 6:8. Oh. Kung nakita ko, ang tanawa, ang usaka maluspad nga kabayo, ug ang nagkabayo ni ini ginganlag kamatayon, ug ang Hades nagsunod kaniya. Ug kini sila gihatagan og kagahom aron ilang dagon ang ikaupat kabahin sa yuta sa pagpamatay pinagi sa espada ug sa gutom ug sa kamatay ug pinagi sa mapintas nga mga mananap sa yuta. 9. Ug sa pagbuklad niya sa ikalimang timbre, nakita ko nga sa ilalom sa halaran diha ang mga kalag sa mga gipamatay tungod sa pulong sa Dios. Magkakabayo nga nagdala sa kamatay. Ang kini niyang maong kabayo kung imo nang imong visualize bitaw nimo, ang iyang ikog bitin sugod sa unula. Og nakakita ako sa diha nga ang kordero mibukhad sa usa sa 7 ka mga timbre. Ug nadungog ko ang usa sa 4 sa ka mga buhing binuhat nga nag-ingon. Sa tingog nga daw dalugdog. Umari ka. Ug nakita ko ug tan-awa ang usa ka maputi nga kabayo. Ug ang nagakabayo niini may pana. Ug kaniya gihatag ang usa ka purong-purong ug siya milakaw ug nagmadaugon ug aron sa pagpanaog. Sige. Og sa pagbukad diya sa ikaduhang timbre, nadungog ko ang ikaduhang buhing binuhat nga nag-ingon. Umari ka. Og migula pa ang lain usab nga kabayo nga mapula. Og ang nagkabayo niini gitugutan sa pagwagtang sa pagdinaitay gikan sa yuta. Aron ang mga tawo magpinatyanay sa usa sa usa. Og siya gihatagan og usa ka dakong espada. Og sa pagbukad niya sa ikatulong timbre, nadungog ko ang ikatulong buhing binuhat nga nag-ingon, umari ka. Ug nakita ko tan-awa ang usa ka maitom nga kabayo. Ug ang nagkabayo niini may timbangan diha sa iyang kamot. Ug nadungog ko ang daw usa ka tingog nga diha sa taliwala sa 4 ka mga buhing binuhat nga nag-ingon, kinahanglan usa ka denaryo ang bili sa usa ka litrong trigo. Ug kinahanglan usa ka denaryo ang bili sa 3 ka litrong sibada, apan ayon pag-unsaa ang lana ug ang bino. Ug sa pagbukad niya sa ikaupat nga timbre, nadungog ko ang tingog sa ikaupat nga buhing binuhat nga nag-ingon, umari ka. Ug nakita ko ug tan-awa ang usa ka maluspad nga kabayo ug ang nagkabayo niini ginganlag kamatayon. Ug ang Hades nagsunod kaniya ug kini sila gihatagan sa kagahom aron ilang dagon ang ikaupat kabahin sa yuta. Yarang sa pagpamatay pinagi sa espada o sa gutom o sa kamatay o pinagi sa mapintas nga mga mananap sa yuta. Di mo ang kamatay. Dunay naglain-laing kulor sa kabayo ug dunay lain-lain silang misyon. Pero kini niya nga maong gitawag og pale horseman, siya ang nagdala sa kamatay. Dunay lain nga nagdala og kamatay kadtong pakigtibulaag o sa kadaitan o maghimo nga magpinatyanay ang mga tawhan. Pero kini gyud niya mo mass destruction yun siya. Mass destruction. Ngano? Ang mawala, ang mamatay sa entero naong sa yuta nga mga tao, ang ikaupat kabahin sa ginaganon sa tao. Sa atong population, tibuok kalibutan nata sa 8 billion. So, ang 8 billion, kuhaan og usa ka bahin, divide 4, kuhaan na itong usa ka bahin, 2 billion ang namatay. Sa sunod na pod nga kamatay, ang kinadaktibukan na pod, ang ikatulo na sa Nebilin, ang ikatulo na sa kabahin, ang 1/4 waag. so, 1/4. So, tulo na lang na bilin.
gamon na siyang hall na pod. Gamon na po na siyang hall. I-divide na siya sa katulo, ang ikatulo na pod mao'y mamatay. Almost 50% na lang ang may bilin sa population sa tibok kalibutan during sa Great Tribulation. Imong tanawon karon ang mga weapon of mass destruction kanang gitawag og nuclear weapon mo na siya'y gitawag og weapon of mass destruction. Gitawag na nila og intercontinental ballistic missile, ICBM, intercontinental ballistic missile. Nga naman, ang iyang range ana layo from Asia to west to Europe. Bikan ka sa east to west na intercontinental. Batod pa sa ubang mga analysis, kung mubuhi ang China, butira ang China dito sa US, butira ang China dito sa Australia, wato sa Europe, dali ra kayo. Ang Iran may bomba sa Israel, 12 minutes lang abot na dito ang gigamit intercontinental ballistic missile. Sa thousands nga kilometer, only 12 minutes lang abot na. So, kung kana ang ilang gikuan anang weapon of mass destruction, mo na buhian na gitawag og chemical weapon, na ay gitawag og biological weapon. Katong chemical weapon, ilong. O nya katong biological, katong kuan nya gitawag og sakit mga anthrax nga na. Ug mao na mo patay gyud. Dali kayo. Moabot na siya nga maong kamatay. Nang ingon ni Ginoong Hesus diya sa Mateo 24 nga wala pa may tabo sukad sa entero naw sa yuta. 24:16 Mingon siya dito sa Lucas, alaot kadtong mga mabdos o mga masuso. Yan ang panahon na. Ining panahon na, wala na yung libre nimo. Why? Dili ka makabaligya, dili ka kapalit, kung wala kay patik. Yatong gipampatikan, qualified mo na siya, musimba, automatic, musimba siya sa imahe sa mapintas nga mananap, o magpapatik siya sa iyang tuong kamot, or sa iyang atang. Sa marka sa mapintas nga mananap, nga gitawag og 666. I don't know kung literal, pero dili. Nala na sila code. Kung sana siya sa possibility or possible nga QR code or kanang gitawag og RFID. RFID, matod pa sa research, bisan pagtuwa ka dito sa layong nasod, mamonitor ka, bisan labi na kung ang imong product sa imong gisuot bisag brief na ay nga na code sa na RFID code, mahibalaan og unsay gisuot. Tinuod. So, monetize ka. O monitor ka. Na-monetize ka na sa computer. Na-monitor jud ka. Useless na bangyapon ka nga mutago. Kay qualified naman ka nga mabuhi. Kay naa naman kay patik. So, litgo na lang ka na. Pero ikaw nga naninguha pa nga mabuhi, nga maluwas ang imong kalag, ligyo ka mo mapatik. So, kung saan mo pagkabuhi, dili man kakapalit, dili ka kabaligya. Doon na kay tinanom sa atong nasoda, gi-expose na ni Grego Bildica. Sa atong konstitusyon, ang Congress may katungod nga mukuha sa imong property. Sa imong yuta, pwede kuhaon og panghatag sa uban. Ang gobyerno may katungod nga mo freeze sa tanan nimong asset. So kung may imo. Nga government man di man ni siya kuan. Kay one world, one government. Unsay nani mo, dili na maimo kung kuhaon sa gobyerno.
So persecuted yung anang panahon na. Ang pamaagi nga ang tao nga dili madruwas diri sa kutab. Butoy gingon dito sa 24 nga nagpamatuod sila ni Ginoong Hesus og sa pulong sa Dios. Nga wala mo simba, wala mo papatik og nagpapunggot sa ilang ulo. Ora nay pamaagi nga ang tao maluwas. Anang panahon na. Lahi na siya, wala na siya makarga diri sa kamatay. Ang mga usgutan. Panahon na dito sa pagsulod na sa kining Millennium Kingdom. Kay kinsa man ang makalahutay dire, makaabil siya sa pagpuyo dinha sa 1,000 years. Pero katong walay patik ha. Kay katong mga pinatikan, sold na to already. Baligya na to. Oh, Considered sold. consider na yun to sold. Yan naman. Na may patik. Ang mga niluwas sa dili pa magkutap, dunay patik na ang manulunda. Mag-ingon nga, patikan ang akong mga katawan sa Dios. O, spiritual seal na siya. Oh, spiritual seal na siya. Di na masabawan. Oh, dili na. So kini kadtong mga survivor, gitawag na siyang survivor. Kaya naman yun, kanang gitawag sa word nga remnant. Salin. Oh, leftover. Doon na remnant. So, ang remnant, address na siya sa mga Diyos. Kaya ang mga Hudiyo nga gitawag og remnant, diri sa Armageddon War. Diya sa Armageddon War, ang mga sundalo, ang balang syudad, gilibutan na siya sa tanang mga sundalo or tingali gitawag nga ng United Nations nga mga sundalo. Sa matag nasod nga membro sa United Nations, mo participate niya ng gitawag og Armageddon War. Kining Armageddon War, isgutana ni siya. Dili pa ta mo diretso diri sa ta. Kay aron masabtan yun nato. Unsa yun ang Armageddon War? What is Armageddon? What is Armageddon? Many people describe the final battle at the end of the world as the Battle of Armageddon. But what is Armageddon, and is that really what the Bible teaches? So, ang word Armageddon, the term Armageddon refers to the geographical location about 80 miles north of Jerusalem by road called in Hebrew Har Megiddo. Historically, this location was the site of many ancient battles. The book of Revelation refers to this location as a staging area where armies well gathered before descending on Jerusalem to battle the returning Jesus Christ. Dahil kang Webster dining kuan, Armageddon has taken of the meaning of final and conclusive battle between the forces of good and evil. Na ang good, mao na saya ang mga Israel. Oh. Yeah. Unusually vast, decisive conflict or confrontation. Atong basahon sa Revelation 16:14 nandun sa 16. Or 13 sa 13. Ug nakita ko nga diha sa bakba sa dagon, ug sa bakba sa mapintas nga mananap, ug sa bakba sa mini nga propeta, nang gula gikan niini ang tulo ka mga maghugaw espiritu nga murag mga baki. Kay kini sila maumahan ang espiritu sa mga yawa nga magahimog mga milagro, nga mga managpangadto sa mga hari sa tibuok kalibutan, aron sa pagtigom kanila sa pag-asdang sa gubat sa dakong adlaw sa Dios nga makagagahom sa tanan. Tanawa, muani ako ingon sa kawatan. Ulahan ang magatukaw, nga magabantay sa iyang mga bisti, aron dili siya magalakaw nga hubo, ug magapadayag sa iyang pagkamakauulaw. Ug ilang gipanagtigom sila sa dapit, nga sa pinalungang Hebrewanon, ginganlag Armageddon. Dira.
Og nakita ko nga diha sa baba sa dragon, kinsa ang dragon? Ang yawa. Ang yawa. O kanamong yawa, kanamong dragon, matud pa sa pinadayag, nga mao ang Antikristo nga migula gikan sa dagat. O ang dagat nagrepresent na siya og gikan sa mabagang katawhan. Mao na siya ang Antikristo. O sa baba sa mapintas nga mananap o sa baba sa mini nga mga propeta. Kaya nga no, doon naman na siya mga mini nga mga propeta. Kanang mga mini nga mga propeta mo po na ang magdala og pagpamatuod pinaaging mga milagro. So ang mga tawa na malimbungan, pamutuo kay nga naay milagro. Yan nagpaila man na siya nga kining mini duha magud ang term niya na mini nga Kristo, Antikristo o mini nga Kristo. Nganong na Antikristo supak siya ni Kristo. Nganong iyang gimini ang Kristo, nganong namini siya kay nagpaila siya nga siya na ang Kristo. So, tungod sa iyang pagkasupak ni Kristo, mistan siya as a Christ. Makita mga katingalan, baba sa mini nga propeta nanggula gid kanini ang tulo ka mahugang espiritu nga murang mga baki. Kini nga maong battle, the great day of God Almighty, mo kini ang title ni ining maong war. Battle, kining gitawag sa diri sa Armageddon. Gitawag na siya sa 14, kay kini sila mauman ang mga espiritu nga sa mga yawa nga naggahimog mga milagro, nga managpagadto sa mga hari sa tibuok kalibutan. Kinsay mga hari sa tibuok kalibutan? Mga presidente or hari sa matag nasod. Katong ingonon nga ang dagon ni miguwa sa pagkababagang tao nung naar diri sa kalibutan ano. Nara. Kana siya mo na gamiton sa yawa. Mao na siya. Visible na siya. Terms lang na siya nga gigamit nga dagat tungod kay mass of people man na siya. Kay kini sila mao man ang mga espiritu sa mga yawa nga magahimo mga milagro nga managpagadto sa mga hari sa tibok kalibutan aron sa pagtigom kanila sa pag-asdang sa gubat. Aron sa pag-asdang nila sa gubat. Dakong gubat ni. Ngano man mao ni gitawag ani the great day of God Almighty. Kani sa 14 dia katapusan. Sa pag-asdang sa gubat sa dakong adlaw sa Dios nga magagagahom sa tanan. Ang gubat ni dili na sa Israel. Kay ang Israel libutan man. Og inyo na siya i-google. Inyong i-search ang Megiddo. Dito ang plain of Megiddo, makita na to. Sa akong pagsabot, ang balaang syudad mo'y puntaryahon nila. Ang Jerusalem. O sa itong versikulo, sa itong gibasa dito sa pinadayag, nga 320 kilometros kwadrado na siya. Ang gilap doon sa maong gitawag og plain of Megiddo. Mara, patag yun na siya kay ang isig kadaplin na walog na siya. Or nakuha sa Ambush area mo na siya. Ang history diya na sa Biblia, ambush area na. O niya, battlefield na siya. Ano ni bahaan sa dugo? Mo ni bahaan sa dugo nga moabot sa 2 metros ang gihamugon. Banaw ang dugo niya napita. Ilang kabog ng matay na. Pwede dagana. Kay og imo ng total ato 102,400 square kilometer. Square kilometer. In times 10 Sa Israel ni pa no. Jezreel. Ay kada siya pa na kay naman na isa ka adlaw nga war good. Dali ra na. Dali ra na nga war nga naman ang Dios battle the great day of God Almighty na. Wala na mo buno. Mo na gubat sa dakong adlaw sa Dios. Sa mga makasama. Kaya ang Dios mismo mo ay makigubat niya na. Ang Israel dili na sila makigubat niya na ang Dios na mismo. That's why patay na sila tanan diha. Diha sa Jezreel og sa Valley of Esdraelon na siya Esdraelon. Ibabaw na dito sa north of Israel. 80 miles na siya.
in convert sa kilometer is 130 kilometers north of Jerusalem by road. Unsa may history di ang Armageddon sa una? Dito gipatay ni Paraon ang usa ka hari sa Huda. Wicked king na siya sa Huda. Ngaginganlan si Hosea. Lahi bersikulo na sa ikaduhang hari 23 versikulo 29 hangtod 30. Sa iyang adlaw si Paraon Nibshaw, nahari sa Ehipto, mitungas batok sa hari sa Assyria ngadto sa suba sa Euphrates. Ug ang hari nga si Hosias may adto batok kaniya. Ug si Paraon Nibshaw nipatay kaniya dito sa Megiddo sa iyang pagpakita kaniya. Nahihalaing ngalan gyapon ani gigamit ni Propeta Joel kining gitawag og Megiddo. Gitawag po ni siya ni Propeta Joel og Valley of Jehoshaphat. Kini si Jehoshaphat hari ni siya. Gyapon. Kini niya gitawag ni siya Valley of Jehoshaphat. Mao ra gyapon ang location ani. Atong basahon. Sige, Joel 3:2. Pagatigumon ko ang tanang mga nasod ug pagadadon ko sila ngadto sa walog sa Jehoshaphat ug ipakadaog ko ang hukom kanila dito tungod sa akong katawhan ug tungod sa akong panulundon nga Israel. Nga ilang gipatibulaag taliwala sa mga nasod ug ilang gibahin ang akong yuta. La. Tinuod kay na, tabo, di ba? Gibahin ang akong yuta. Unsay nakasulod sa Israel nga nasod? Gibahin tungod kay ang Israel natagulaag na siya panahon sa Dark Ages o panahon ni sa captivity sa ilang pang panahon sa una. Captive na sila sa mga emperor. Ikan ni Nabucodonosor, Darius, o isa sa mga kuan hantod sa Roman Empire. Nakaptive na sila. Pag-abot ni Hitler, diha na po ang gitawag og sa mga Hudyo kantong yabot ang refugee diri Holocaust. Sa pagbalik na nila, ang naghari sa Israel, mga Muslim na. Mao nang nakasulod ang mga Muslim diya sa ilahang nasod. Mao ni gitawag pod og Valley of Jehoshaphat. Oh. Tungod by people, my heritage Israel, whom they have scattered among the nations, they have also divided up my land. So layo pa kay Propeta Joel, iyan ang gitag-andan ang mahitabo. Og adto kadto sa bersikulo 12 hangtod 14 basa Joel. Bisan pa nga ni 12. ipapukaw sa mga nasod ang ilang kaugalingon sa pagtungasa sa walog sa Josaphat. Kay dito ako mulingkod aron sa paghukom sa mga nasod nga naglibot. Isa ko ninyo ang galab kay ang alanihon hinugna. Kumani kamo giuka ninyo ang pug-anan kay puno na ang pug-anan. Nagaawas ang mga kawa kay dako kayo ilang pagkadautan. Mga panon sa katawhan atua sa walog sa pagpakadaog sa hukom. Kaya ang adlaw sa Ginoo haduol na sa walog sa pagkadaog sa hukom. Unsa to gingon ito sa Revelation? Wine press. Pug-anan sa paras. Og ang wine press mo nag-represent na siya ang paras nga mapuga niya na mo kana nag-represent sa dugo. Sa dugo sa tawo nga mubanaw sa tibok naong sinuta. Ditong dapita. Mo na ang iyahang kanang reference niya na basa ko no diri sa 19 pinadayag 19:11 atong sa 20. O niya nakita ko nga naabli ang kalangitan. Ug tan-awa day usa ka maputi nga kabayo. Ang nagkabayo niini gingan kasaligan ug matuod ug uban sa katarungan. Siya nagapanghukom ug nagapakigubat. Ang iyang mga mata murag kalayo nga nagasiga. Ug ang iyang ulo dihay daghang mga purong-purong. Ug siya may sinulat nga ngalan nga walay bisan kinsa nga nasayod gawas sa iyang kaugalingon. Siya nagasul-ob og bisti nga gikatuslog sa dugo. Ug ang ngalan nga gitawag kaniya mao kini ang pulong sa Dios. Ug ang mga panon sa kasundaluhan sa kalangitan nga na nagbistig lino nga manipis, maputi ug ulay, kini sila na nagsunod kaniya na nagkabayog mga maputing kabayo. Gikan sa iyang bakba magagula ang usa ka mahait nga espada nga maoy iyang itigbas sa kanasuran.
Og sila iyang pagharian pinaagi sa ulisi nga pughaw. Magapigis siya sa pigsanan sa mga mabangis nga pungot sa Dios nga makagagahom sa tanan. Diha sa iyang bisti ug diha sa iyang paa siya may ngalan nga nasulat. Hari sa kaharian ug Ginoo sa kaginuohan. Og upon niya nakita ko ang usa ka manulunda nga nagtindog diha sa adlaw. Og sa makusog nga tingog iyang gisinggitan ang tanang mga langgam nga naglupad sa kinatung-an sa kalangitan nga nag-ingon kanila. Pumari kamo, tambong kamo sa dakong panihapon sa Dios. Sa pagkaon sa unod sa mga hari, sa unod sa mga kapitan, sa unod sa mga taong kusgan, sa unod sa mga kabayo o sa mga nanagkabayo kanila. O sa unod sa tanang tao, sa gawas sa mga ulipon, sa timawa o sa mga dagko. Ug nakita ko ang mapintas nga mananap ug ang mga hari sa yuta uban sa ilang mga panon sa kasundaluhan nga nagtagbo aron sa pagpakigubat batok sa nagakabayo ug batok sa iyang panon sa kasundaluhan. Oh, diha. Pagbayti. O napa. Og nadakpan ang mapintas nga mananap. Ug uban kaniya nadakpan ang mini nga mga propeta nga mao ang naghimo sa mga milagro diha sa iyang atubangan. Nga pinaagi niini gipahisalaag niya ang mga nanagpakadawat sa marka sa mapintas nga mananap ug ang mga nanagsimba sa iyang larawan. Kining duha gitambog nga buhi ngadto sa linaw nga kalayo nga nagasilaog sa asupre. Ang kining kalanggaman, tanang mga langgam nga naglupad sa kinatung-an sa kalangitan, dili na literal nga langgam. Patrijet, mga misay nga magakaon sa mga unod sa mga katawhan, hari, dato, timawa, tanan. Kanaw, wala may pili ang pakyon niya na. Ang wine press, kadto mo itong mga dugo nga magabanaw. Anong panahon na, mo na ang katapusan sa kasakitan niya naman. Pagadakpon ang mapintas nga mananap uban sa iyang mga katawhan. O silang duha, pagagapuson o itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Pero di pa yun na mo ang linaw nga kalayo. Kaya nga no, mau may katapusan na ni. Mau may katapusan na ni. Nagkatapos din dira. Mubalik pang Ginoo, mo man makigubat. O kini silang yawa, ihulog ngadto sa bungaw nga walay katapusan. Mo nang bottomless pit. Dayon, mupuyo dayon siya diha sa 1,000 ka tuig sa Ginoo. Ang atong hisgutan diya na ang mga survivor. Kinsa man ang mga survivor niya na. Namang yung survivor. Nga ang tanang survivor diya sa dakong kasakitan, mupuyo man uban niya. Una, survivors of the Great Tribulation. Those who survive the Great Tribulation will enter the Millennium Kingdom and their natural and resurrected bodies. Natural and unresurrected bodies. Doon ay duha ka klase nga magpuyo dinhi sa Millennium Kingdom. Resurrected body or natural body, unresurrected. So, kinsa man ang resurrected body? Ang resurrected body, mo kadtong Nasakpan sa put-up. nakut-up kato dito sa unang Tesalonika. Nga kitang mga buhi dili una kita magauna atong nangamatay. Kaya ang nangamatay magauna pagpamangon o kitang mga buhi pagalisdan og lawas nga dili madudot og mutagbo ngadto kang Hesus dito sa kapanganuran. Muna ang church. So, ang ilang lawas resurrected body. O dito sa 15:50 to 54, unang Korinto, gitawag na dito og glorified body. So, mauna sila ay mupuyo dire. Kinsa may nakahabol sa pagpuyo niya na? Kaning gitawag og martyrs. Martyrs or kadtong gipamunggutan sa liog sa ilang ulo. Atong basahon diha sa Pinadayag Kapitulo 20 versikulo 4 hangtod 6. Unya dahil nakita ko nga mga trono ug niini na naglingkod
ang mga gitugyanan sa pagpangukom. Usab nakita ko ang mga kalag sa mga gipamunggutan sa ulo. Di, mangutan na ko, kinsa man ang mga trono? Na may nakita niya mga trono. Ah, Wala ba natagi og bili sa uban? Og nakita ko ang mga trono. 12 ka apostles? Ah. Ano sila? Dili. 24 ka mga ansyano. 24 elders na siya. Katong naglibot sa lamisa. Naglibot sa trono sa kordero. Trono di ay lamisa. Mga trono. So kanang mga thrones nga gikuan diha mao nagtrono sa mga ansyano. 24 ka mga ansyano. 12 sa uban nga mga Bible scholars kanang 12 ana 12 ka banay 12 tribe of Israel and 12 apostles. 24 ka ansyano na sila. Mao na sila gitugyanan pud sa pagpanghukom. Sige, padayon. Usab nakita ko ang mga kalag Asa to? sa mga gipamunggutan sa ulo tungod sa ilang pagpangimatuod tungod kang Hesus o tungod sa pulong sa Dios. Mao na sila gipamunggutan og nga wala mo simba sa mapintas nga mananap o sa iyang larawan og wala mo dawat sa iyang marka diha sa ilang mga agtang o sa ilang mga kamot. Sila nangabuhi pag-usab og na naghari uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Nangabuhi pag-usab unsay but pasabot gibanhaw sila. So nini gawa sa ilang gikot up katong gibanhaw gikan sa mga lubnganan nga namangon og niuna papangan nidungan sa pagtagbo ngadto kang Ginoong Hesus uban sa mga buhi. Kining dire nga nagpapunggot silang ulo tungod sa pagpamuhay batuod kang Hesus o sa pulong sa Dios, ipon sila dire. Clear kayo? Na may verse. Clear kayo nga ang the fullness of the Gentile Dili ra diha taman sa dili ra diha mahunong ang kaluwasan sa mga Hudyo. Kung dili, clear kayo nga kuhaon sa Dios ang iyang iglesia. Gitawag ni siya church era. Tribulation era. Pariha na sila nga mupuyo dire and resurrected body. So gitawag ning uban dire nga lain ang gipagpamulong tribulation saints or martyr. Martyr nga naman nagpakamatay tungod sa pagpangimatod. Sama kang Esteban. Si Esteban gitawag na siya first church martyr. Nga naman tungod kay gihukman siya patyon tungod kay nasuko ang mga Hudyo sa iyang pagwali. Bato, literal bato yun. Ano ito sa survivor? Kining survivor, namang yung survivor, no? Nagyod, nga naman, kanang gitawag og remnant. Arita sa Zacarias 1, ang 14:1, atong basahon, una sa 25:31 hangtod 46. asa man na. Mateo. Og ginikabot na sa anak sa tao diha sa iyang himaya ug sa tanang mga manununda uban kaniya, siya molingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Ug sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran. Ug iyang pagalainon ang usa gikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karnero gikan sa mga kanto. Ug ang mga karnero iyang pagapinigon sa iyang tuo, apan ang mga kanding anha sa iyang wala. Ug ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo, humari kamo o mga dinayig sa akong amahan, manunda ninyo ang gingarian nga gitagana alang kaninyo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Gigutom ako ug inyo ako nga gipakaon, giuhaw ako ug inyo akong gipainom. Nadumuluong ako ug ginangot ninyo ang pagpasaka kadako. Upo ako ug inyo akong gibistihan ug nagmasakiton ako ug inyo ako nga giduaw. Nabilanggo ako ug niadto kamo kadako. Zacarias 14:1-4. Aniha karon ang adlaw sa Ginoo moabot na sa diha nga imo na ang imong mga sinakpit
sinaknit pagapilon diha sa taliwala nimo o Sion. Kay tigumon ko ang tanang mga nasod sa pagpakigubat batok sa Jerusalem, ug ang syudad pagaagawon, ug ang mga balay pagatulisan, ug ang mga babae pagalugoson, ug ang katunga sa syudad mahitabo mahiadto sa pagkabinihag. ug ang salin sa katawhan dili pagaputlon gikan sa syudad. ug ang Ginoo moasdang ug makig-away batok niadtong mga nasod sama sa iyang pagpakig-away sa adlaw sa gubat. ug iyang mga tiil motindog niadtong adlaw sa bukid sa mga olibo nga anaa sa atbang sa Jerusalem. Nayon sa sidlakan ug bukid sa mga olibo mapikas sa iyang taliwala ngadto sa sidlakan ug ngadto sa kasadpan. Ug mahimuon niya ang dako kayong walog ug ang katunga sa bukid mobalhin ngadto sa amihanan ug ang katunga ngadto sa hapagatan. Mao na dito sa Mana? pagbalik niya dito sa pakigubat sa katapusan na diha. Dahil mo follow na diha ang Millennium Kingdom. So, ang yun dire, itong og ang katunga sa syudad mahiyadto sa pagkabinihag ug ang salin sa katawan dili pagaputlon gikan sa syudad. So, kana sila gitawag na sila remnant. Salin yun na sila. Oh. So, alang na siya nga sa mga Hudiyo. Sa mga Hudiyo na. So, how about sa mga Hintil? Kinsa man ang magapuyo ni ana uban sa mga Hintil. Hintil, duha ka klase, Hudiyo ug Hintil. So, arita sa Isaias 11, 6-9. Nangalim yun. Isaias 11. Uh, Asa pa? no sound of silence, but there is a wind of change. What's that? Somebody. Dagiti-kita ang katawa. Tago sa pangalan niya. Ang mais ba? Nakakita mo ganyan pagkiling. Nagsyo gaga. Unsa to sahon? Pistos kayo. Advertisement. 11 na Isaias 9, Isaias. Ug ang lobo ug ang lobo mo puyo uban sa nating karnero. Ug ang leopardo mo higda uban sa nating kanding. Ug ang nating baka ug ang nating leon ug ang linaming nga manag-ipon sila. Ug ang usa ka bata nga gamay maoy magmamandok nila. Ug ang baka ug ang oso magasibsib, ug ang ilang mga natim manag-ipon sa paglubog. Ug ang leon mosibsib sa kumpay sama sa turong baka. Ug ang mga bata nga masuso magadula sa lungag sa sawa. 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 Ug ang bata nga linutas mupuot sa langog sa halas nga bahin. Dili nila pagadauton ni pagagugon ang buok ko nga Bukid nga balaan. bukid nga balaan. Kay ang yuta mapuno sa kaybalo sa Ginoo ingon sa mga tubig nga nagatabon sa dagat. Oh, kana salaptunon na siya. Salaptunon. Living between prey and the predator. Di ba? People and the beast. Oh. Mananap og tao. Tukbunon og manunukob. Oh. Di ba? Nagpuyo diha og walay mga kadaot. Na sila nagpuyo nga walay mga yan, Ismail naman po. Oh. So, oras naman. O sige, ato na lang ni padayon karong sunod. At least nagsugod na ta aron mapaybaw ato na ning matun-an yung dugan. Kay umana ta dire. Pero napagudon tay ato adyo isgutanan anak kay na koy kinigong Sa ulo pa man siya. kanigong gitawag og Great Revelation mo na siya gitawag og Daniel and Revelation. Ayan, kaning na Daniel and Revelation sa karaya ni Ezekiel, Jeremiah, ang katang gitawag og major prophets, connected na siya dito sa Revelation. Oh. So,
kining labi na ang kining gitawag og Great Tribulation kanang Daniel 78 week. Ha? Oh. 78? Oh, 78 weeks. Oh. Mo na siya gitkuan unya kini ni ang gitawag og na siya ay karon ay may tabo ni ani dili padugay kanang gitawag bitang third temple kadungog mo na kanang pagatukuron dito sa Israel sa Jerusalem ang gitawag og third temple. Kanang third temple gimugna na siya sa gitawag nga bag-ong grupo sa tanang relihiyon. Oh, gitawag na siya Abraham Accord. Oh, tanan Abraham Accord. Basta ka relihiyon nga gikan kaliwatan gikan ni Abraham, pagkayusa diya. Oh, kinsa may dili gikan ni Abraham? So, unya diya na ana misulod ang ang Antichrist nga gitawag na siya og naigi-propose ang Antichrist ana dito sa Israel nga gitawag og unholy covenant. Kanang dili balaan nga kasabutan. Oh. So, niya na may tabo na siya sa dili madugay kung muabot na ang gitawag og Great Tribulation. So, kana nga unholy covenant gitawag na siya nga covenant of peace treaty. Doon na sila peace agreement between sa Antichrist ug sa Israel. So dunay dakong kagubot nga may tabo niya na. So kana dako pag yun na siyang isgutanan. Oh, layo yun na kayo siyang abton pag panahon pero sige lang maabot ra nato na ato sang impartial at least na natay knowledge may tungod dire og dire. Aron natay idea o padayon batang pagpangalagat o magpaabot batang magpupungot. Ah. Ari ba ka sa sayon o ganito ba ka sa lison? Oh. Ha? Hadlok bagay kay gugdon kutsilyo. Oh. May pa pusilon gid akong gutan ha. O kay di man Doon ba? ang Magjigingon. ang kanang kanta nga Killing Me Softly. Kanang kanta nga Killing Me Softly mao na nay panahon diyan sa pita. Oh. Na may kanta nga Killing Me Softly. So, kani nagyo na yung mga events o mga panghitabo